guys, good morning. Tulog pa mga tao. Maaga ako nagising for today's video. May lakad ang birthday mo. A few moments later. Hello guys. Padulong mo kan Divine Mercy. Happy birthday, Arnel! Happy birthday! Birthday sa Mongoloid. Birthday sa Pitos! Birthday sa Pitos! Pitos pa rin siya, oh. Balo-balo, tiguwang na. Muna ang membro sa Six Bomb sa una. Oh, na siya, giritay na kay ko na. Giritay ka eh. Giritay na kay di ko balong split. Di ko balong split. Di na ko balong split. Lah, nasilik on ito. So, dito ni mga na ba eskwelahan nilang mian diha nin? Dini di eskwela si Mian? Oh, dito na ano. Namo ga reception diya sa kasal. Kada na kay individual. Oh, dati. Wala. Kainit Ha? Kami po ay galing ng ano, Galing ng ibang bansa. galing sa planetang kuan. Lagi diha tidokit nin dodo lagi dai. Planet kuan. Planet Namek. Namek. Muning kamaisa ni Six Bomb Rizalen. Grabe. Down. Bisag yuta sa kuko lagi diha. Usa may makasulti nimo na ni dako naman ka. Ha? Usa may makasulti nimo. Salamat sa Ginoo. Gikaluyan na. Di pa rin na una, hangin na kulang, palid. Nganong ako? Taga-adlaw, taga-kaon man, libang. Pero antiyan. Seryoso lagi Lin. Ha? Taga-mukaon ko, ilibang din ako dayon. Oh, inanagi ko na unang gani. Pero tao ni ako lawas. Dili mo kakuglawas. Kay dako man ako sa nina Lin. Naniwang gani kanil. Tanaw nung kung naniwang ka. Oh, tangaw. Ay, di, dako, gid. Tungod sa mo sa nina nga oversize na. Oh, oversize. Hindi ka nung halata nga. Mugali. Parsa ko kay murakag kuan. Naniwang gid ka. Hey, kurug-kurug na. Pana atakihon tag-ahat. Ay, wala ako na picturean. Kira ka na? Dito na kami sa destination namin. Ha? Ihatag niya. Sana all. Bang babae ramong gutong bag niya oy. Ha, ang sada kang inday. Bungga kayo. Kapit na mi sa kuan, Divine. Oh, doon namin mga Dool na mo kuan ng mga kuan. Sosok. nanakit na mong kabukugan. Wala na. Na. Muna yung presidente sa kuan. Six Bomb Girls.
Burot among kusog. Len? Mugali. Gikan pa ni siya Japan. Gikan Baghdad. We are here. Kami mag-olivanos na dito at sulod dito. Pwede kayo masulod ka dito kayo? Na face mask na rin kayo. Morning, sir. Yan. Nasa loob na kami ng Wala na. Divine Mercy. Oh. Yan. Makasulod, makasakat ag tong kuan Len dili no? Pwede, og kuan, wala nila gi-close. Naman koy, Lagi no? panahon nga i-close nila. Lakay. Sa kadugay 10 years gidlin. Ha? 10 years. Wa ka ani. Nanay sa mga picture din lang dito, mula ako sa gawad. Ah. Ano gilin? Sige. Ayun ang pajama. Diri ka ka ma'am kay basta pa ni iya ma'am. Diri ra. Sapaw ta ma'am. Freeze at kami. Pwede man tao balik na yan pag-balik. Alam mo na ng simbahan Len no? Hmm? Minsan naman dagkot ka na. Kaya ito mo ng simbahan. Pwede man unya na ko dagkot. Dagkot ala ko na nil, kaya hilit ka na yun yun. Nabi kang dagkot o, kakabot. Dagkot tao na. Sige.
Naalami din sa sulod. Sabi na, picture dang yung Kuya Arnel din eh. Yan, muna mong Divine Mercy. Damo ng mga tao.